Hi, Ison, kumusta? Real talk sa nakadalihan. Kung sa biblical facts may tungkol sa bautismo, na ang tudlo na ko sa Bible makaisunan, ang bautismo ang gilabot sa kaluwasan. Ang giingon sa Biblia, ang mga taong gibautismuhan katong naluwas na nakadawat mas kaluwasan. Kaya ang kabaturan makaisunan, unsa may gahom sa tubig nga makahugas sa sala sa tao. In fact, kung imong tanong sa Biblia, nanangutana nga ang bautismo kuno apil sa kaluwasan, ang bautismo kuno makahugas sa sala, ang bautismo kuno makahilo sa tong sala. Sayop na makaisunan. Sa Bible, si Jesus Christ ang atong Ginoo nagpabautismo sa Jordan River na sa Matthew chapter 3 pangutana. Kung ang bautismo apil pas kaluwasan, nagpabautismo ba si Jesus Christ nga para maluwas, nga si Kristo manluluwas man? Ikaw ang rason. Kung miingon kang ang bautismo makahugas sa sala, nagpabautismo ba si Kristo sa Biblia para mahugasan ang sala? Nga si Kristo may sala kay manluluwas, Ginoo man si Kristo. So mga kaisunan, ang saktong tudlo sa Biblia, wala ka bautismo para maluwas. Ang tudlo sa Biblia, nagpabautismo ka una tungod kay nakasabot na kaluwasan. Walay labot ang bautismo sa kaluwasan. Gibuhat lang ang bautismo sa taong nakaangkon na daan og kaluwasan kay nidawat na ni Kristo ngayang manluluwas sulod sa kasing-kasing. Mao ginay real talk sa Bible about baptism mga kaisunan. Ayo kalimot. Salamat sa pagpaminaw. Mga biblical facts ang adlaw. Have a nice day, enjoy life, live lingaw na ako refreshment. God bless you, bye-bye. Thank you. Kana nga klaseng pagtulunan ug pagtuo, pagtulunan kana sa mga tawo nga ang tumo og tinguha is yun, mag-alagad sa ilahang kaugalingong mga tiyan. Na naman tungod kay wala gitudlo sa balaang kasulatan nga ang bautismo dili apil sa kaluwasan. Gani ang sugo pa sa atong Ginoong Kristo, ang gitudlo pa sa atong Ginoong Kristo, Saint John chapter 3 verse 3 to 5, except a man be born to the water and spirit, he cannot enter to the kingdom of God. So gawas ang tao magpakatao pag-usab pinaagi sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa kingharian sa langit. Kanang giingon nga magpakatao pag-usab pinaagi sa tubig ug sa espiritu, according sa mga biblical scholars, kana nga gisulti ni Ginoong Kristo nagapunting kana sa gitawag og bautismo. So buti pasabot sa dihang gisulti sa Ginoong Kristo nga gawas ang tao magpakatao pag-usab pinaagi sa tubig ug sa espiritu, nagapunting siya ni anang maong bautismo. So therefore, kung wala kay bautismo, kung wala kay bunyag, dili ka makasulod sa kingharian sa langit. So, buoti pasabot, kanang pagtulunan ni Pastoy, dili na pagtulunan ni Kristo, kung dili pagtulunan lang na ni abtong mga pundok o ni abtong mga sekta na gitukod o gitawag og mga Amerikano. Lain pang punto na ang bunyag apil sa gitawag og kaluwasan. Unsa may purpose atong Ginoong Kristo sa pag-anhi o pagluwas sa tao? Ang purpose niya salvation, di ba? 1 Timothy chapter 2 verse 4 nga buot sa Dios ang tanang tawo maluwas ug masayod sa kamatuoran. Kay gusto man niya ang tanang tawo maluwas, unsay iyahang gihimo or unsay ang gisugo sa iyahang gitawag og mga apostol. San Mateo kapitulo 28 bersikulo 19, nag-ingon siya, panlakaw kamo sa tanang katawan ngadto sa tibuok kalibutan ug himua sila ako mga tinun-an ug bautismo sila sa pangalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. So buot ipasabot, ang bautismo kinahanglan ipadawat sa gitawag og tanang tao. Ngano man kay ang iyang purpose, 1 Timothy chapter 2 verse 4, kaluwasan man. Banang ingon ang atong Ginoong Kristo, Saint Mark chapter 16 verse 16, ang motuo og magpabautismo maluwas apan ang dili motuo silutan. So buot ni pasabot, ang bautismo kinahanglan sa kaluwasan. Mo na ang tudlo sa mga apostol. Basahon nato ang balaang kasulatan buhat 2 kapitulo 38, magpabautismo ka aron mahugasan ka sa imong mga sala. 1 Peter chapter 3 verse 18 to 22, makita nato nga sumala pa na San Pedro, kay pinaagi sa bautismo naluwas kamo. Ano na naluwas man ta? Galacia kapitulo 3 bersikulo 27, tatawag tinaw ang gisulti na San Pablo nga pinaagi sa bautismo nahiusa kita sa atong Ginoong Kristo. So kanang pagtulunan nga walay labot sa gitawag og kaluwasan, pagtulunan kana nga gitukod sa mga kano, particularly kanang pagtuo nga gitukod ni John Smith ni adtong 1609. Karon, direkta sa pagtubag sa pangutana sa atong amigo nga Pastoy, kung tinuod pa daw nga makaluwas ang gitawag og bautismo, ngano daw nga nagpabautismo nga atong Ginoong Kristo? Mo ni pait ninyo, ngano man kay di mo kabalo mo distinguish sa bautismo sa paghinulusol og bautismo nga sakramento. Kadtong nadawat nga bautismo ni Ginoong Kristo, dili to bautismo nga sakramento, kung dili bautismo kadto ni Juan, nag-refer kadto sa paghinulusol. Apan si Kristo kuwa may sala, wa siya ang ngayang tawag ining hinulusolan, pero ngano nang pabautismo man siya, ang tumo og tinguha sa iyang pagpabautismo mao ang pagpadayag, iyang ipadayag iyang kaugalingon og ipadayag niya ang tulo ka persona sa usa ka Dios. Mabita kon ato ang basahon ang Saint Matthew chapter 3 verse 16, humanyag bautismo, naabri ang langit, mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway sa salampati, dito kang Ginoong Kristo at the same time niingon ang langit, kini maong ko pinanggang anak o gikahimot-an ko kini siya pag-ayo. So buti pasabot, makita nato nga ang bautismo na dawat ni Ginoong Kristo
dili sakramento kundi aron pagtuman sa kabubuton sa Dios nga diin ipadayag ang iyang kaugalingon ngadto sa tao ug mahibaw-an sa tao nga kining usa ka Dios na ay gitawag og tutulo ka mga persona. Number 2, again, kung dili siya sakramento buti pasabot wa siya kalabutan sa kaluwasan. So kadtong bautismo ni San Juan wa toy kalabutan sa kaluwasan. Apan ang bautismo nagisugot ni Ginoong Kristo nga sakramento mao toy naay kalabutan sa kaluwasan. Nganuman kay kung madawat atong bautismo, madawat nato ang atong Ginoong Kristo. Kung wa tay bautismo, wa tay Kristo. Kung wa tay Kristo, wa tay kaluwasan. So therefore, ang bautismo kinahanglan sa kaluwasan. Muna ayaw mong tuo aning atong higala nga gitawag og pastoy. Nganuman kay kung mutuo mo ano nila, sigurado gyud pati ang iyang pamilya, pati ang iyang asawa inyong buhion.